sa abog sa yuta na higmata. Ang uban ngadto sa kinabuhing tunhay ug ang uban ngadto sa kaulawan o sa walay katapusang pagtamay. Apan ang manggialamon mudran ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan ug sila nga makabig sa daghanan ngadto sa pagkamatarong mga himong sama sa mga bituon sa nga katuigan nga walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang akong tubag. Ang akong kalagimhaw sa buhi nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Ang akong kalagimhaw sa buhi nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Ang akong kalag nangandoy kanimo, O Diyos. Diba? Ang akong kalagimhaw sa buhi nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Giuhaw ang akong kalag sa Diyos, sa buhi na Diyos. Ano sa man ako moadto ug mutanaw sa nawong sa Diyos. Diba? Ang akong kalag giuhaw sa buhi na Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Sa paglakaw nako uban sa pundok ug pagdala nako kanila, diha sa pasunding ngadto sa balay sa Diyos. Taliwala sa makusog nga mga singgit sa kasadya ug pasalamat. Ang tanan nga mutuo kanako makabaton sa kinabuhing dayon. Niadtong panahon namin yun si Jesus. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako. Ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron sa pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Mao kini ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay mao kini ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug panahawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo dayon ikaw o Kristo. Palihog maningkod at atong pamalandungan ang pulong sa Dios.